Mga kaing sunan, makadawat kami o inyong mga panguntana Ape Whisper's Meeting sa Ibu na Kalimutan. Atong turman ng Uras sa Dubat. Maglarat mo silang isyo na nawalay ka ng mga tansako. Magtisigil na kanitang sa aking ino. Ang iyawa, ang pangita, at ang pamagig mo ofer ng mura-mura mo ng pag-iyasang isyo. Ang inaad, kanya, alib-alab, ang nakulong katangana. kalimutan, ng kanang mga kalisod iyang Ang atong magsusulti karon nining adlong igpapahulay akong nailhan usa ka batan nga magbubuhat sa panahon nga siya estudyante pa sa South Philippine Adventist College, Matanaw, Davao del Sur. Usa siya ka outstanding student, both academics and extra curricular. Mao mga kaigsuran ng nga ning kabuntagon dako ang atong kalipay ng atong magsusulti usa ka na pastor nga nasayen sa Pantukan Central Church nga kinisya mo ang full time nga pastor diya sa atong iglesia nga namutang sa pantukan Davao de Oro ug ang atong pinasay na dinapit nga magsusulti walay lain ang atong full time church pastor sa pantukan Central Church of Seventh-day Adventist si Pastor Art Kevin Rio. Ang Diyos mga panalangin sa mga pulong na iyang pagdadoon ka karon. Happy Sabat sa Tibuok Kalibutan. Welcome sa ato ang SNS Media Ministry nga diin kini gihimo alang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo dinhi sa online nga platform. Akong pasalamatan si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga dinaghatag naghatag ni ining kahigayunan nga diin kita makawali sa pulong sa Ginoo. Una sa tanan, gusto nako i-greet ang tanan nato nga nagapaminaw ilabi sa Northern Davao Mission. Diin dito ako na assign nga church pastor uban sa pagdumala sa presidente nga si Elder Seth Swan, ang executive secretary si Pastor Jasper Love Panuncio ug maingon man usab ang treasurer nga si Sir Lloyd Chinido gusto po nako himuon kini nga kahigayunan sa paghatag og mainitong pagpanimbaya sa akong mga kaigsuonan dinhi sa Pantukan Central Seventh-day Adventist Church. Ilabi na sa atong first elder, Brother Ray Barrientos, ug sa tanan nga mga kaigsuonan nga di inagasubaybay pod sa SNS Media Ministry. Ako po i-greet ang ako ang mga ginikanan na adiha sa Nabunturan Davao de Oro, si Dudong Rio o Iin Rio may man usab sa Rio family, Bungabung family, Kalamba family, Biting family, kang Atibing, kang Kim, kang Chel, o kang Tita Cha. May man usab sa akong mga kaigagawan nga diin nagapamina usab ni ining nga mao nga pagwali pinaagi sa online. Dagan kayong salamat nga diin ni ining kahigayunan makahimok kita sa pagpasantok sa mga pulong sa Ginoo alang kanatong tanan. Sa dili pa atos atong pagtuon, nadyo ko'y duha ka paborito kang mga, mga quotations. Ang una, makit-an sa my life today page 283. The Bible is God's voice speaking to us just as surely as if we could hear it with our ears. Mangutana daw ko ninyo mga kaigsunan. Sa unsa paagi nga diin kita makasturya sa Dios ang tubag pinagi sa pagampo. Pero paminawa ako ikaduhang pangutana. Sa unsang paagi nga diin kita makadungog sa pakiksulti sa Dios nga ni kanato. Ingon ang quotation. Sa diha nga diin mo kita sa atong Biblia. Sa diha nga maminaw kamo og wali. Kamo nagapaminaw sa pagkigsulti sa Dios diha sa inyong kasingkasing. -kasing. So So eh, mo kalimot mga kaigsoonan. Na samtang nagatan-aw mo diri o nagahimo sa pagpaminaw ang Diyos na kaninyo. O ang kaduhang quotation, Steps to Christ, page 91. Never should the Bible be studied without a prayer. Ang iyong tamo sa pagduko sa itong ulo, alang sa pagampo. Salamat o Diyos niining ining takna sa kabuntagon. Nga din makahimo na pudusab kami sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Ang balang espiritu mag-auban o mag nga din ang among matunan amo kini masabtan og makinabuhian labaw sa tanan magapadasig kanamo samtang kami nagapaabot sa imong mga saad sa kinabuhi nga walay katapusan og langit nun puli anan. salamat nga in kami makituon sa imong pulong karon kini among gisalig tungod sa ngalan og gahom ni Ginoo manluluwas amen ang ato karon nga topiko mga kaisunan pangutana pero gitubag conservative or liberal ang tubag but take the middle path. So, un samanta, conservative ba ta or liberal? Ang tubag mga kaigsunan, diya kita sa tunga-tunga. Ang ato nga teksto makit-an sa Proverbio kapitulo 4, Versikulo 25 paingon sa 27. Itutok ang imong pagtanaw sa imong mga mata sa unahan. O og, og itutok ang imong mga tabun tabun sa atubangan nimo. Pataga ang alagianan sa imong mga tiil ug sa matulid gayod ang tanan mong mga dalan. Ayaw pag-adto sa toong kamot or sa wala. Ipalayo ang imong tiil diha sa dautan. So kita mga kaigsunan, nag-ingon si Haring Solomon, dili ta liftis. Dili kita rightis. Pero unsa sentris. Si mo ang sentro sa ato nga kinabuhi. Nagingon sa Ellen White sa Councils on Diet and Foods page 211 paragraph 4. Dili ka ngay nga muadto sa tubig o dili pud ikaw muadto sa kalayo. Apan diha lang ikaw sa tunga-tunga avoiding all extremes. Nga dili ka muadto diha sa konserbatibo o dili ka mo diya sa liberal apan diha ka sa tunga-tunga. Ang kinayahan sa tubig, mga kaigsunan, mao. O kining ginatawag nga kalayo. Nagasimbolo kini sa duha ka mga extremes. Ang tubig, bugnaw. It is a symbol of the eyes of indifference. But pasabot, pagka pagkawalay pagtagad, pagkawalay panumbaling kining kalayo init nagkasimbolo kini sa pagka panatiko ang buot pasabot mo, ginapugos ang kaugalingong pangunaw na ngatus uban -o, o kining pagkabugos sa panahon ni Ginoong adunay duha ka mga kampo una ang kampo sa liberal ang ikaduha ang kampo sa mga konserbatibo ang mga sadyusyo, sila ang mga liberal. Too far to the left. O ang mga parisiyo, sila ang mga konservatibo. Too far to the right. Matod sa ingon sa balaan nga kasulatan. Apan kung naamay kaparias ni ining duha mga kaeksunan. Kining sa dusyo o parisiyo, dili jud sila ganahan sa matag-usa. Muna pag-abot ni Ginisos, iyang gihingpit, iyang gibalansi, o naghatag siya perfecto nga ihimplo sa kristuanong standarte. na nga ang duha ka mga grupo, dilidyod ganahan kaniya. Gani kin duha ka grupo, gusto nila nga patyon si Ginisos. At totoo na mga kaigsunan sa sadusyo. Ang sadusyo sila ang mga leftist o kining mga liberal. Sa panahon ni Ginisos sa New Testament era, ang mga sadusyo kini sila ang ginatawag ng mga aristocrats. Sila ang mga dato, sila ang naay mga gahum o posisyon. Sila kabahin sa mga chief priests and high priests o gani, anaa kanila ang maong lingkuranan sa sitinta kabuok nga nagdumala nga ginatawag og sanhedrin. Sa ato pa Pinulungan, kining mga sadusyo, mga politiko kini Grabe ang ilang pagtrabaho para adunay kalinaw nga madawatan ila sa mga desisyon sa Roma. Ang Israel ni nga panahon anaa ilalum sa Roma nga pagkontrolar og gani ang mga sadyosyo mas importante kanila ang politika kaysa sa reliyon. Sulti ni mo Biblia ang sadyosyo mga kapaglaom o tura mas musulti sila diha sa bahin sa politika. Busa. Tungod kay ni ini nga bahin nahimo nga ang mga sadusyo ginatawag ni sila og mga liberal. Nganuman, aniya ang ilang mga pagtulunan. Unang mga kaisunan, they were extremely self-sufficient to the point of denying God's involvement in everyday life. Mutuo sila Diyos pero pwede rin ang Diyos dili mangilabot sa ilang kinabuhi. Sa Matthew 22, versikulo 23, Marcos 12, 18-27, o sa buhat 23, versikulo 8, ang mga sadusyo, dili sila muto og pagkabanhaw. Ang mga sadusyo, wala sila nagatoo nga na ay kinabuhi luyos kamatayon. Kaya alang kanila, sa diyang ang tao mamatay, muna na ang katapusan sa iyang kinabuhi. Dili sila muto sa mga istriptuhanong kalibutan. Dili muto sa manulunda o sa demonyo. Buhat 23 versikul 8. apa sa mga na Naundang sila panahon sa maong pagkapukan sa Jerusalem ni atong AD 70. Kini nga grupo napukan sa diha nga ang Roma ilang gipukan ang Jerusalem o ang iyang templo ni AD 70 o ang mga sadyosyo nga grupo na wala Pero ang sadyosyo, Lucas 20, versikulo 28. Dili sila mutuo nga di ay pagkabanhaw. Buot pa sila ang mga liberal. At tuta sa parisiyo. Ang parisiyo, sila ang mga rightist or conservative. Ang kalainan sa parisyo, sa dosyo mo, ang mga parisiyo kasagaran kanila mga middle class businessmen o kini sila adunay mga, mga pakigharong sa kumun ng mga tao ang mga parisiyo taas ang pagtahod sa mga tao diya kanila kaysa sa mga sadusyo. Bisan minority ra sila sa Sanhedrin o unya mga eksunan ang ilang mga posisyon dilik kaayo daghan apan ang suporta sa mga tao anaa sa mga parisiyo. Ang maong kalainan sa parisiyo o sa dusyo, mao. Nga ang parisiyo, mutuo sila sa Diyos nga nagkunturar sa tanang mga butang. Apan mga kaeksunan, imong makitan, nga diin, adunay pakigbahin ang Diyos diya sa ilang nga kinabuhi. Nagtuo sila nga ang mga patay mabanhaw, buwat 23 size nintuo silang naluyos kamatayon adunay kinabuhi. O nagtuopot sila sa manulunda o sa demonyo. Apan ang mga parisiyo. Grabe dyan sila kariliyuso. Ilang gidawat ang pulong sa Diyos nga tinugahan. Pan mga kaiksunan, ang maong kapait, ang mga parisiyo, istrikto ang pagsunod nila sa tradisyon kaysa sa pulong sa ginoo na ay pulong sa Ginoo sa daang tugon. Apan mula mulabaw ang tradisyon kaysa sa maong pagsulti diha sa Ginoo. Mo na sa Matthew chapter 9 verse 9 to 11. naipangutana pangutana ang mga Pariseo. Nganong nakikaon man ikaw sa mga publikanhon ug sa mga makasasala? Pagkakita nila ni Ginoo Jesus nga diin sila nagkikaon ang mga publikanon og makasasala na balaka sila kay diin dili sila gusto makigharong ni anak nga mga tauhana. apan mga kaigsuonan si Ginesos nagministeryo ni ining duha ka mga grupo ang pariseo og mga sadusyo daghan og mga pagbadlong nga nadawat diha kang Ginesos. kung naa tay matun ni ining may tungod sa pariseo og mga sadusyo mao nga dili tasama sama diha kanila mga kaigsuonan dili ta may sama sa mga sadusyo. Kaya atong tuhuan ang balaan nga kasulatan o unsay giingon ni ini, ilabi na luyos kamatayon nga pagkabanhaw diha sa atong kinabuhi. Dili ko kita may sama sa mga parisiyo. Dili nato itratar ang tradisyon nga equal sa otoridad sa balaan nga kasulatan o dili nato pasudlon ang atong relasyon sa ginoo diha sa legalista nga pagsunod sa mga ritual o sa mga pamalaod. Kabalong mga kaiksunan, nga ako nang gidala ka ninyo, kaya ang problema sa Seventh-day Adventist Church, usahay, adunay mga leftists o rightists sa atong nga iglesia. Adunay mga conservative, aduna po yung mga liberals sa atong nga iglesia. Ang espiritu sa sadusyo, ang espiritu sa parisiyo, nagihapon na ni ining atong iglesia, mga kaiksunan ang conservative, ngunit sila ang musyagit, mahitungod sa kinaiya sa mga adventista. Nga murag, gaan, gaan na lang man. og unya mga kaeksunan, muni ang mga panatikong ng mga grupo, nga diin usahay, tungod sa ilang pagtanaw, nga diin sila nagasunod ug maayos sa balaod, usahay makalimot na sila sa ilang kaugalingon, nga diin tanawunon po ang ikaduwa nga grupo mo ang liberal. The leftist shouts against LNG white writings, questions about dietary laws, Christian standards, and the church authority becomes becoming seeker services. Ang mga liberal, usay mo simbara, kay sila sa magwali. Pero mga kaigsuunan, sa unsaman man nga pamaagi kita konserbatibo o sa unsa pod nga pamaagi kita liberal. Una, sa isyu sa kaluwasan. Konserbatibo ra mga kaigsoonan kung tang nga naluwas ta pinaagi sa pagbuhat. Mo nang uban mag pilgrimage. Ang uban mga sa kalasangan kay matod pa nila. Nindot ni sa lasang kay murag wa dere. nindot ni sa lasang kay murag layo sa tentasyon o unya di po makatuod ang yawa diri. Muna nga mag-isolate sila. Ang problema ni mga kaigsunan, kung kitang tanan manago na lang taglasang, kinsa naman magwalis may balita. Kinsa po tungolihan sa lasang. Kailang huna-huna sa kaluwasan, if they will do isolation, mamaluwas sila. Ang uban, finance. Ang uban, mga kaigsunan, pilgrimage. Makaad to lang ko daya sa Jerusalem, mag-sure ko, maluwas dyan ko o kunya ang uban indulgence bayran ang kaluwasan ang uban magsakit sa ilang kaugalingon kay alang kanila kung sila magsakit sa ilang kaugalingon maangkon nila ang kaluwasan ang konserbatibo mga kaisunan mo kanang may ngunta naluwas mo ko sa grasya pero dumagan na pug binuhatan numdum ko dito sa barayong mga ka mga kaisunan to dapat sa Delsor nagsimba ko Nagwali ko, may tungkol sa kaluwasan nga pinagi sa grasya. Pero pag na na ko, di atodyo ko sa elder o naingon. Pastor, wak pa man magpastor kay third year pa man ka sa theology. Pero ay taka nga, dili man siguro na mao nga ang kaluwasan grasya ra. Kinahanglan na adyo'y binuhatan, oy. Hindi ko Ang kaluwasan na, ad na adyo'y binuhatan nga resulta. Pero dili Pero dili ang buhat mo'y makaluwas. Pero ngayon siya, moro, di di ko ganahan na Kaya gusto di ko nga muamot sa kaluwasan. Mga kaigsunan, usahay sa kaluwasan, konservatibo rapod kayo kita. Usahay liberal rapod. Ang uban mo ingon nga naluwas na sa grasya, mo di na magtuman sa balaod. Dili na ta magtuman sa balaod. Kaya nga itong gikinanglan ka ron, gugma na. Ubalo mo, kung kinaya nga itong kinaya mga kaigsunan, moro, mamublimatan ayan eh. Kay naluwas naman sa grasya, mo nang giingon nga dibuto, pagkabuntag, pero uli dibuti. Kaya naluwas naman sa grasyao niya, hindi imutuman sa balaod. mo nang giingon mga nga, kining pagkabuntag, Diyos ko, Diyos ko. Pero pagkagabi, disco, disco. Muna nang giingon siya, I am born again in the morning, but I am together again in the evening. Usay, adunay, pagkaliberal mga keksunan. Pero ato ining kaluwasan nga ato mabasa sa balaan nga kasulatan. Buhat division 30 ayong 31. Sirs, what shall I do to be saved? Og siya maingon, ingon, ang Dios nga si Jesukristo og ikaw mamaluwas. Nangutan ang jailer, unsang akong pagabuhaton para maluwas? Ang tubag mga kaisunan, tumuolan ka sa Dios o ikaw mamaluwas. Si Pablo iya pong gisulti ang doktrina sa si kaluwasan. Episo 2, versikulo 8, pa sa sanuibig. Kay sa grasya, kita na nga luwas, pinagis pagto. O dili ni atong binuhatan, gasa sinika sa Diyos, dili resulta sa binuhatan, aron dili kita makapasigarbo. Kitang tanan mga kaigsunan na sa Diyos. Pero kining grasya, mura ni dako nga payong, o kining pagtuo, muna yung pagpasilong nato sa maong nga payong. Dili yun nato makuha ang grasya, kung dilik kita mo pasilong mga kaisunan. Ang tanan nga mga tao nagrasyahan, pero dili tanan makadawat sa grasya kay makuha lamang ang grasya pinaagi sa pagtuo. Sama sa daku nga payong igo alang sa tanan apan kung di ka magpasilong dili pud ka mapandungan sa mong init o sa maong ulan. Ingon ana pud ang kaluwasan mga kaisunan. At tutan Abraham, Roma 4 bersikulo 3. Tanawa kung giunsa si Abraham nga nahimong namatarong. Si Abraham mitoo o kini midugang sa iyang pagkamatarong. Roma 4 bersikulo 5. Apan diha kaniya nga wa nagabuhat, apan naga nagapamatarong sa mga dili Dios nun. Ang iyang pagtuo mao ang iyang nga pagkamatarong. So mga kaigsoonan, wa pa mibuhat si Abraham Igo lang mito, pero nahimong na matarong. Unsa man judiay ang doktrinas kaluwasan. Marcos 16.16 Tuo lang ka, o diin ikaw mamaluwas. Igo lang ka mutuo, mga kaisunan, pero ikaw mamaluwas. Muna nga, nai-elder nga nangutanan ako, Pastor, unsa man judiay ng kaluwasan? Pag tuo ra, luwas na ta? Sa ginoon? Oo, mura ng kaluwasan. Sa mura taog ka ng baptis anak ingon po dayon siya mga ingon po dayon ko mga kaigsoonan aw oh, tama man ang sa baptist, ang problema lang kulang tama na nga muwali ta about the gospel pero ang problema usay makalimot na taan ang the fruit of the gospel ang mao mga kaigsoonan nga equation sa kaluwasan mo, Roma 3 Gs sana isulat walay matarong wala bisan usak So unsa mga kaeksunan, ang pagkamatarong sa tao? 0%. Apan ang pagkamatarong ni Ginoos? 100%. Busa kung ang tao muto kang Ginoos, dawaton ang 100% nga pagkamatarong ni Ginoos. Ang tao sa mata sa Dios amahan matarong 100% mga kaeksunan. Mo na nagingon ang ikaduwang Korinto 12 versikulo 9. Ang akong grasya, igo diha kanimo. Ang mutana na mga ninyo Kung ang grasya, igo na sa atong kaluwasan. Pila pa may atong idugang sa igo. nang igo na, pila pa may imo idugang mga kaigsunan. Wala na tayo ikadugang. Kaya ang kaluwasan ni Ginisus, igo na nga kanato. Pero makapangutana siguro tayo mga kaigsunan, asa namang balaod, anak? Muragwa na may balaod, igo naman niya maluwas na. Na ibalaod mga kaigsunan. Unsa man ang balaod? resulta ni sa kaluwasan. Usay magbasa tag 10 commandments, diretso na sa verse 3 paingon sa 17. Unang sugo, kaduang sugo, hangtod kana pulong sugo. Pero mga kaisunan, usay makalimutan makalimot aning preamble. Ang preamble sa napulo ka sugo, sa wa pagihatag diha kang Moses ang mga pulong. Sa Exodus kapitulo 20 versikulo 1 ug 2. Og ang Dios nakigsulti ni ining mga pulunga. Ako mo si Hiuba, nga nagkuha kaninyo sa yuta sa ihito gikan sa maong pagkaulipon sa wa pagikuha o gihatag kang Moses ang napulo kasugo mga kaigsoonan ingon e un una ang Dios nga luwas una bag-o tuman luwas una bag-o tuman para inyo kumasabtan ako ning hulmon kining illustration ni Pastor Serrano nga si si mo ang usa sa mga mga butang nga tunan nato ilabi na kung adunay ta subject nga logic tanawa ning syllogism ang tanan nga mga langgam na ipaku. ang salampati na pako busa ang salampati langgam mo na mga kaisunan mo ingon ng uban ang tanang legalista nagatuman sa balaod ang adventista nagatuman man sa balaod busa ang adventista legalista kining legalista bot pa sabot imong himuon ang sugo nga mo'y makaluwas nimo mo na himuon ang ubang mga tao kana ang bintista, ang sugo mo ang kaluwasan pero niya problema mga kaigsoonan ang tanan nga mga langgam na ipako ang butterfly na man ipako busa ang butterfly langgam mga kaigsoonan ang kamatuoran niini mao ang tanang langgam anay pako pero dili tanang naay pako langgam mga kaigsoonan. Busa, ang tanang mga legalista nagatuman sa balaod, pero dili tanang nagatuman sa balaod legalista. Kay kung nagtuman ka sa balaod aron maluwas, legalista ka. Pero kung nagtuman ka sa balaod mga kaigsoonan, kay nahigugma gugma ka ni Ginisos, dili ka legalista. Ang mali nga katuyuan sa pagtuman sa balaod moy makapahimo so sa usa ka tawo nga legalista. So dili ang pagtuman sa sugo mo'y makapahimo so sa sa katawang nga legalista apan ang katuyuan ni ini. Keeping the law is not the means of salvation but the fruit of salvation. Akong balikon mga kaisunan. Ang pagtuman sa balaod dili kini mao ang dalan sa kaluwasan. Apan kung nagtuman man ka sa balaod tungod kay bunga kini sa kaluwasan. Kay ang tao nga nagrasyahan dili magsusupak sa balaod Nabay na o unya magsusupak na sa balaod. Soon sa man ang atong pagkamatarong o ang atong kaluwasan mga kaigsunan. Pagtuo lamang dili pod. Kay bisan ang yawa Santiago dos mutuo pod. Unsa man? Buhat ning kaluwasan, buhat lang dili pod. kung buhat legalismo na. Soon sa man ang kaluwasan, pagtuo o buhat dili gihapon. Pero ang kaluwasan mga kaigsunan mo ang pagkamatarong mao. Pagtuo nga nagabuhat. Pagtuo nga nagabuhat. Ang pagtuo na kumplito tungod sa binuhatan mga kaisunan. Ikaduha, at tutan ining sabat observance. Sa unsa man nga pamaagi kita conservative. Conservative reputa pud ta stricto kaya tong pag-observe sa adlaw ipapahulay. Pero liberal reputa mga kaisunan kung dili ta mag-observe sunset to sunset konservatibo na kayo Kung matag buhat na adlaw ipapulay, bantayan. Pero liberal reputa Kung sa adlaw ipapahulay, late ta sa worship services, mga kaisunan. Ganaan na dyan tang divine? Kana, liberal na, na mga keksunan Konservatibo na Kung dili kita maligo sa adlaw ipapahulay, sa mandaining manimbahay, mga keksunan mga baho na, kaya di man dyan paligoon, pero liberal na mga kaisunan kung dilita mo attend sa ato ang mga EY services or community services. Conservative na punta kung dilita magluto sa adlaw igpapahulay. Apan liberal na kumamalita kung sa adlaw nga igpapahulay. So, ang sawa medyo nato ni pagtuman ang adlaw igpapahulay. Leviticus 23.32 From sunset to sunset. Nehemiah 13.15-17 Take a rest from your labor. Magpahulay kita sa atong bulaton. Luke 13:15, you can untie the animals for their food and water. Okay, kung kaya kung dili ni mo so mageksuna itugway ang mananap, po mananap. Kamalas ani Adventista itong amo eh. ay okay, kaya di mateka -ka sa bedok. So ingon si Ginoso, Lucas 13.15 you can untie the animals for your food and water. Matthew 12:20-22, ang adloy papulay pagtabang ni sa mga nanginhanglan. Leviticus 23 verse 3. Ang adlaw ipapahulay is a sacred gathering. So mga kaigsuonan, angay na masabtan, unsa man jud ang pagtuman sa adlaw ipapahulay niya. If it can be done on another day, leave it. Because God is against unnecessary work on the Sabbath. Kung dili ni mo na mahimo, mahimu pa ni mo na sunod adlaw, Ayaw buhata. Pero kung di na dyan mo mahimo, buhata mga kaiksunan. Pananglit, naisilingan nga nasunugan. Nasunog pa dyan sa bado. Iyon ang mga silingan na lang mga Adventista bayani ang ako ang mga silingan. Mga Adventist yung mga silingan. Tabang ikaw kay nasunog akong balay. Iyon po na mga Adventist nga silingan mga kaiksunan. Sister, pwede nga paghumana lang sansit. Balong diba mga kaiksunan. Kung kana atong kinaya, pagbalik na to, og daw na ang balay sa atong silingan. Kung na emergency og dili na mahimo mga kaigsoonan, especially alang sa pagtabang, buhato nato kini sa adlaw ipapahulay. because it is lawful to do good on the Sabbath mga kaigsoonan. Gani ang prinsipyo sa pag-observar sa adlaw igpapahulay, it is blessed. But pasabot, ang adlaw igpapahulay kinanglan malipayon ta. It is sanctified or set apart ang adlaw ipapahulay mga kaisunan, espesyal na adlaw sa tibuok nga semana kay kini makapahulay kita sa atong mga panarbaho o atong mafokus ang ato a nga kinabuhi diha sa Ginoo. Pero matingala ko ani Adventist taw sa mga kaisunan, pag ang Bernis magsakit-sakit dayon ang mga lawas. Mo na uban di jud kasimba kay magsakit ang lawas pag Bernis sa gabi. Eh. Pero pag Sabado sa hapon, Ambot ng lawas mga kaigsunan nga nung bernis mo na masakit niya mulian sa gabi eh. Pero ang adlaw ipapahulay, atong ispen nga malipayon nga special o makapahulay kita sa atong ginoong mga kaigsunan. Usay, mali ang atong pag-focus sa pagtuman sa adlaw ipapahulay. Sometimes we focus more on the holiness of the Sabbath than to the one who made the Sabbath holy. Sometimes, mga kaigsunan, Ato At i-focus ang pagkabalaan sa Adloy Popolay. Nakalimut na ta, Kinsa ang nagbalaan ni ini, mga kaisunan. Muna, na ang Adloy Popolay balaan man, Basta, naalang ko simbahan, Balag nasa gawas. Basta, naka lang ko simbahan, wal di kanta Basit di sa kumata, okera na. Basta, naalang ko sa simbahan, sa Adloy Popolay. You don't know what's going on during the Sabbath school, okera? Okay, even knowing the Sabbath school lesson title, o okay kira, ko simbahan. Nga naman mga kaisunan, you focus on the holiness, but not to the one who is holy, mga kaisunan. So just be in the church, usay, mo ka na mga kaisunan. Kung ka, the Sabbath is already kept, pero ang Diyos mga kaisunan, mo ang tag adlang ig papahulay. Ang atong Diyos mo ay tag-iya. ang ato nga buluhaton mga kaisunan. Nga diin, ang Diyos o pusab sa atong kinaya, sa atong pagsimba. He is more important than the Sabbath, but sometimes we focus more on the Sabbath and we forget the owner of the Sabbath. Sometimes we focus on the Sabbath as a sign than to the one who made the Sabbath as a sign. Usay, mga kaiksuunan, ang atong Diyos, dili siya nagtagad kung unsa kita, mga kaiksuunan, sa atong pagkamaong apan iyang gitagad ang atong pagkigrelasyon diya kaniya o sa atong isig kataw. Sometimes we focus on keeping and we forget or forgot the one who commanded.